giampuan sa tanan nga katawhan. Maglipay kita niining panahon na, kay nataw na si Jesus nga manunubos. Siya gidanagan sa mga kabituonan, ginaludhan, giampuan sa tanan nga katawhan. Ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pag-ampo ug pag-awit, sa pagsaulog magambahan ang tanan. Ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pag-ampo ug pag-awit, sa pagsaulog magambahan ang tanan. La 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 la. Siya gidanagan sa mga kabitunan, ginaludhan, giampuan